welcome to my vlog. Karon usapang mag-asawa ta karon, no? So usual sa mga asawa na kanang mag-ilis-ilis ganita, kanang pagpakita ta sa tong bana, magsamin ta. Unya nay mga bana matud pa na masuko na kanang mapikon na gani nga sige ilis-ilis, sige panguntana, sige balik-balik ko panguntana. So kamo mga bana ayaw mo kasuko nga naman. Ganahan di ay mo kung maadto mi sa silingan unya dito mi magpakita. Maadto mi dito sa bana sa among silingan mo nga tan-awa daw bi kung angayan ba ko. So dapat dili mo masuko. Pula taas, itong ubos, angayan. Angayan? Angayan, pula moment. Pagtanong ba? Sus, Angayan ko? Mga asawa. Pagtanong Mga ba? asawa. Uy, tanan sa utan mo. Angayan? Tanan sa utan mo. Sige. Kaka. Dali lang sa Saan ko ba? Angayan ko? Ano na magsot ganina? Dili. Lahat na pag ni. Yan. Sige na ba? Ano sa? Masa ito ganina na iksuot? Lahat po to. Kani angayan ko? Ay, kapay-kapay si babaw. Yeah. O gold dress. Pastil na yung mga asawa gid, no? Ito ba? Angayan ko dili. Mga asawa yun. Angayan kayo. Araw nga. Bantay ka. Basta white blossom your beauty. Angayan ko dili. Siyempre, angayan. Siyempre, angayan. Yan nito. Sunod. Morning, afternoon, evening. Ano ba? Ano guning napalit sa online? Angayan ko. Online beauty. Yeah. Oh. Angayan ko dili. Tanaw sa. Wow. From top to bottom. Oh, no. Sexy. Sarong ba? Angayan ko dili. Siyempre. Oh. Black beauty is white. Indot. Hindut. Take 3 yun? Ano? Sarong ba? You know? So, tinatid ko. Ang sama din. Ganina una, ikaduha, ikatulo. Sa kunsa na color, sa kunsa na style na imong suoton, aon yun sa imong cuteness and beauty. Sarong ba? Angayan ko dili. Angayan! Sa talang angayan, you are the famous model of our time. Sa mukha, sa bilbil ang labaw. You are the model. Ah, You are the high-speed model. Indot. Your beauty Indot. inside and outside. Gwapa dyan. Kuha pa kayo. Hi guys! Ano na karon sa usapang mag-asawa? Ano ito mga asawa? Balik-balik niyo sa amin. Kung ano na sila yung mga suoton, mga example tempers, ay lang suki sa amin. Kanya, suot-suot na balik-balik. You know what? Kinsa na po tanon? Kita dyan yung mga bana. Ug ang tip sa inyo ha, agwanta gud ta mga guys. Tutukan na ang beauty sa tong asawa, daigon ka nun. Kay kung dili na mo daigon, di gud na mo daw. You know? Mas maayo man gyud nga kitay mo critic silang pagkagwapaw silang. Kay kung dili ka mo critic ug mo daig, lain man po kung sa silingan sila magpakritik, di ba? Sa itong malag yun. That's so, right! atos lang laygon,
pasensya yun. Always say, wow, ang ganda-ganda mo sa imong suot. Bisag kung sa imong suot. Bisag kung sa imong suoton. Isulti ka na to. Angayan kay ka na, my love, dear. Tud kay, ang mga asawa, gusto ko sila daygon sila mga bana. Sweet, di ba? Tama jud tong giingon sa ko ang bana nga taas jud og pasensya dapat ang bana tungod kay bisag simple ra na siya nabutang kanang pwede gud na siya mahimo og away sa mag-asawa, no? Like for example kana pulo na nagsigig ilis-ilis sigig balik-balik og pangutana nya kapoy na jud ang bana ingon na pud ang bana nga ay, kasamok ba nimo no? So mga naiuban ba na nga ing ana no ang mga kuan na kay gikapoy na kanapulo ng asawa si ilis sig panguntana balik-balik. Pero ayaw lang jud mo ka kapoy no taasi pa gyud inyong pailob sa inyong asawa kay kung dili ka mo asa day may manguntana so dapat dito gid sa bana di ba? So doble nga pasensya para sa mga bana labi na no hapit ng Valentine's Day no so just love dyan sa mga mag-asawa. So, sama ni Ana, matod pa nga, tips ako ang bana is, taasan ang pailog, pasensya sa mga bana ngadto sa ilahang asawa. Pero, kung nakita po ninyo na ang gisuot sa inyong asawa, wala siya'y angay, pwede man po siguro mo magsulti. No? That's right. Pwede siya magsulti nga, kanang murag dili man ni siya bagay love, murag katong isa mas bagay to siya kay lain man pud magsigira kag ingon na angayan ka pero wala daytoy angay di ba so para sa atong nagsuot ko og mubo na sinina so dapat pwede ka moingon na mubo ra man na siya murag lain man siya tan-awon so wala may daotan sa sama ni Ana so I hope na naamoy nakuha karon amo ni siyang gituyo na vlog para kanang mabawasan ang pag-away sa mga magtiayon no so I hope na namoy nakatunan karon so advice na mo is unsa ganito Tasan ang dali my love unsa ganito mga bana, taasan ang pasensya, pailob sa atong mga asawa. Kay kanunay ko na sila magsuot sa mga salina nga ilang gusto. pero pag wala ko'y angay inapod ko na murag lain mo In a constructive way. isa na example Love, musamot ang imong kagwapa o kaangayan kung kato imong suoto. Ayaw sulti dito nga, waka angay ano? ayaw pug kasuko mga asawa basig mo na unsa man na nga mura na magag nag-ingon na wakoy angay so In a constructive Yeah. way. With So, love tarungon and siya niya. smile. Unya bisag di ba napansin niyo bisag busy siya sa iyahang cellphone kay na siya ka-chat no sa May mga trabaho sa mga importante in na line of trabaho. works. Pero gitagaan jud ko niya og time na tan-awon jud ko niya. So dili pwede na ibaliwala ninyo. Ay sa mo kanimo di oy nakoy trabaho. So dili jud na siya pwede. Dapat tagaan jud nimo og time na tan-awon imuhang asawa ang iyang kaanyag syempre. Yes, Manyag ba? yes. Yung asawa manyag? Beautiful way. Sa That's the beautiful way. So, Beauty inside and outside. So, isa usapang mag-asawa. Yes. Usapang Kinaiya mag-asawa. Kinaiya sa usa ka asawa nga sigig sukod, sigig panamin o sigig O panguntana ang sa bana, bana. humble enough, patient enough. Yes. So, thank you guys and I hope Thank na you. nalingaw mo og namoy nakuha na tips. So, timan-an ninyo na mga bana og mga asawa. Usapang pangasawa. So, sa sunod na pamilain nga tip para mabawasan ang away sa mga Magtiayon. magtiayon. So, thank you now, for thank you so watching. much. Thank you. Bye-bye. Happy day.